Kung naputol maguning Facebook mga so dito mo adto sa Edward Kagapi sa YouTube. Kay kompleto gyud. I-testingan naman ako mga kaupat sigurong upload. Gwapo kayo ang resulta. Kaya di maputol. Sa Facebook, kung unstable gani ang net, ay in town, di gini mo makita ang full length sa akong discussion, di mo kasabot. Dito sa YouTube, kompleto gyud. Nausahay gani mag-triple pa ang upload kay na ay protocol ng YouTube may gala nga kung maputol gani, ilang isumpay-sumpay itong sugod sa akin na naputol nga portion. So, makita nimo dito sa YouTube nga tulo ka videos. Pwede ka mo tanaw dito sa longest nga video kay makumpleto to. Prasa na tanawa ron Why Facebook may gala. Nasa YouTube. Di pud ko ka-live sa YouTube kay di man madungog ang katong calls. Di madungog. Ambot lagi unsaon na mo ni nga kaning nagikan sa cellphone o sa landline nga madungog. Ang ako madungog sa YouTube karon may madungog ninyo ang katong tingog rin ako. Itong mga question sa mga kuan sa cellphone o sa telepon wala in town. Masabtan madungog nimo pero di kay masabtan ba. Mo na problema sa YouTube kay kinahanglan ang microphone naa dito sa YouTube pod sa YouTube sa dili dapit sa speaker sa among kuan sa studio. Mo gani problema ani ba kay among ginasulbad kay karon pa man pud ni nahimo namo. Mao na nga ginasolban namo ang problema. Tanawan ning Facebook ron Di na pud ka live. Di na pud siya ka live gyud. Ambot say problema ani niya. Kinala na siguro yung 2x2. Okay. Sikon sa akong istorya ganyan may gala. Daghang kay advancement sa anesthesia. So, makita nimo nga ang akong mga anesthesiologist may gala since 1986 nagkambyo gikan sa tiguang na kaayo hangtod kabata kay kung dili siya mag-advance og study ang anesthesiologist maulahi gyud ba. So, kamo mga pasyente, kamoy mo decision mga doc, pwede ba ni siya og regional block doc o spinal anesthesia doc instead of general anesthesia? Kay kana siya bang yun nga aspeto nga gala. Dako kay na siya og discount sa pag-opera sa operating room. Ngano man. Kung i-general anesthesia ka, 40,000 minimum. Pag spinal anesthesia ka, 30,000. 25 to 30,000 depende kung asa ka nga hospital. Ang pinakikabarato kay regional anesthesia. Ngano? Ang instrumento nga gigamit sa anesthesiologist iya way bayad. Sa anesthesiologist na siya. Ang tambal nga istusok dito sa lugar nga imong ang operahan. Barato ra kayo. Di gani kabot og isa ka gatos. Dako gyud kay gyud. Unya paghuman sa operasyon dili mo paralyze ang lugar nga sa diil gioperahan. Dili na siya ma-paralyze. Mga pila lang ka minutos, malihok pa rin mong tiil. Blakon lagi, pwede lagi. Muna'y diferensya sa mga anesthesia mga kialam. So, unsay namoy opsyon. Makikistorya gid mo sa surgeon nga, Doc, unsa may gamiton nimo nga anesthesia? Kaning akong si sa tutoy. Unsay akong gamiton. So, istorya na siya nga gamay man ni imong sisday sa tutoy nimo. Local anesthesia na ito gamiton. Kung tanggalon na ang tutoy, regional block na. Kung na other cases like mag-opera ko sa imong tutoy, na kay heart failure, na kay problema sa kasing-kasing. Ang gamiton ako, diyan ang anesthesia kay makatabang na dahil ko maglisod ka ginawa, idritso na mo ang oxygen dito sa dughan nimo. Makatabang na idaan, dili para sa regional anesthesia nga magtusok pa mi og tubo sa baba nimo bago mi makatabang nimo. Mo na diferensya may gala. Nagit sa indication
for doing general anesthesia, spinal anesthesia, regional block, local anesthesia. So, makikistorya gyud mo ana sa doktor ninyo. Dok, ang imong anesthesiologist ba? Kay balo mo regional block. Kung wa sa kadungog, kay wala siya nag-seminar. Walay seminar ang iyang anesthesiologist. So, di gyud sa mo i-suggest. Maingon gyud na siya nga spinal lang ta. Pero tiyaw mo na kung ang imong surgeon, ang iyang partner nga anesthesiologist, maayo gaya pagka-training, dako kay tipid sa inyo may gala. Short ang inyong stay sa hospital. Short gyud. Para sa tong nabigi cholecystectomy mo siguro to. Ang usually gyud general anesthesia man na may gala. Regional block pa bitaw na ibalo bo nga niuli ang pasyente sunod adlaw. Mo na siya ingana sa kadali kay ang uban stay pag matulo 4-5 ka adlaw sa ospital. Kato siya ay uli wala man may buhaton. Igo naman sa mga ng antibiotic, ikuha naman ng dextrose. Wala na dextrose, wala na injectable nga ibutang sa dextrose, wala tanan. So, ang nabilin sa among kuan may gala, ang nabilin nahibuo na mo sa iya, mag-monitor lang yun. Wala lain. Mag-monitor. So, malagi. Makita ninyo may gala ang kadako sa diferensya. Okay, 0930-767-9185, 60-year-old, lalaki, kapila, kabuok, inumon ang sinukot after meals. Kaisa, once a day lang yun. Nya i-timing nimo nga makalibang gani ka karon, ayaw og inom og sinukot the next day kung di pa jud ka kalibang kay magdoble na tong effect sa sinukot, magkalibang na kang basa na imong tayo. So dili na ingon nga kada adlaw yun. 0997-228-4071, 47-year-old, mag-init akong ulo, unsa man ni nga symptom samal. Ang usa ka simptomas nga mag-init imong ulo is toxic goiter. High blood, number 2. Number 3, stress na gyud kay sa imong problema. Number 4, na ay mga sakit nga mukos o kalintura nga taas kayo, mag-init po din mong ulo. So, ang major diseases nga makakos og init og ulo is hypertension, toxic goiter, stress na gyud kayo, masigwa kay sakit, dagko kay imong problema, init imong ulo. And number 4, ang katong hyperthermia. Dili mo kasabutan na usahon na ako na pag-explain kay tibok libro na akong hiyapak. 0947. Hello, good morning. Landline. Ngayong buntag. Basta breast cancer doy, delikado na siya doy. Tula na. Ay bay dayon no sa kung cancer ba siya o dili. Oo, dili siya pwedeng ingon na kaday cancer dayon. O dili. Biopsy sa. O dili na ultrasound, dili mangunsa pa dia. Kuan para ibawan. Biopsy, suno mammogram katong ultrasound. Dili man na siya makadiagnose doy. Igo ra man makita ang bukol. Wala lang kagiingnon nga naa kay bugon pero nana magunitan na gud nga mag-ultrasound ra man ka. Ngaon sa tutay? Wala biopsy ra gyud. Biopsy ra gyud. Dili ang katong sonogram o katong mammogram para lang gyud to may bawon kung nay bugon. Kung dili na, biopsy na. Tulo ka klase ang biopsy, kanang tanggalon tibok tutoy, tibok sis o kung iba tusukon lang. Na opera ko karon buntag sa clinic. Na siya bugon? Sige, okay. Nowadays ko i-kuan sa inyo basta gani magpa-opera mo o biopsy o sa ingana. Sayo gyud mo babot sa clinic kay matangkong gyud mo ba? Kay tungod sa kadaghan sa pasyente may gala, kung mag-opera ko isa lang ka buok ha. O operahon lang ako isa ka buok.
matangko na isa ka oras ba. So katong nagsunod atong operasyon ay wala. Muti kalimutan hulat. 0945-099-7882. So, gusto ninyong ang full length sa akong lecture dire sa Doktor sa Kahanginan, naa sa YouTube. Ang ipakitao ninyo Edward Kagape. Edward Kagape na siya. Pag search Edward Kagape yung videos, magawas na to tanan akong kuan pa man, mga 5 pa man siguro kung na-upload ba igala. Nagdisod lagi ko sao na mo ni pag-upload. Kanina po, ang problema mo ang sound sa nagtawag na mo na problema na po. 0945-099-7882, 56 years old, babae, akong liog, na ay gabara. Magsige kong panugab kung sa'y umnon. Simptomas ni siya dahil o reflux esophagitis. Kasabot ka. Igsuon na siya sa gastritis, igsuon na siya sa peptic ulcer, igsuon na siya sa GERD, gastroesophageal reflux disease. So, ang himuon na mag-upper GI series yung kagyon x-ray nga painomon ka og kanang chemical para ma-diagnose kung naay problema sa sulod sa imong agianan sa pagkaon. Muna himuon. Dili endoscopy. Nganong dili man endoscopy? Kay naay sakit nga ang sakit may gala nga mugahi lang ng imong esophagus ba? Mugahi siya ba? Mutikig, sabay lae mo cramps, ano? Nga na ang imong esophagus, jadi man na makita sa endoscopy. Sa motility man na sa imong esophagus, patay. Sa motility. Sa linihukan sa imong esophagus, may gala, makita lang na sa upper GI series. So, ingon ninyo advance dito lang sa mga pinakabago nga procedure dili na ay mga advantage sa itong mga karaan nga x-ray. For example, na ako'y pasyente 2 months ago, gi-endoscopy, gi-colonoscopy, gi-CT scan, kulang na lang lagi o sa pahimuon ba. Di ningon ko sa pasyente nga kaninang nagi ko suspetsaan na nga pareha ka sa pasyente na ko o katong consultant na ko nga namatay. Maog yun siguro ng imong sakit. Ako to gibase sa akong pag-examine sa iya. Negative tanan endoscopy, colonoscopy, CT scan, negative na siya tanan. Giabrihan ako pasyente, sus mesothelioma. Ingon mo, Dok, unsa man ang mesothelioma? Cancer na sa kasi tawag ganin inyo ilugon ang kato ganing umintom katong inyong giingon mami nga ginahimong kuan bulaklak sa Tagalog bulaklak di ba ang tawag na sa English umintom naay sakit na siya kanang umintom wala na siya apron nga naga-cover sa tinai nga munay una mo sukol kung naay infection sa hulod sa tiyan nimo sama sa appendicitis. So katong umentom may gala, nasa sakit. Ang tawag ato niya, mag-cancer sa umentom is mesothelioma. Ang problema kay di makita CT scan, di makita endoscopy, di makita colonoscopy. Alangan, colonoscopy sa sulod sa tinay. Endoscopy sa sulod sa tinay. CT scan, dili pa kay siya accurate sa pag-slice. Pasabot na ko nga, gagmay kay na siyang mga tumor o mga lusay dito sa umentom may gala. Sa bulaklak. Saan pagkakita? Wala ito. Ingo ko sa iyang asawa, operataan ni nang, ang diagnosis ng ko ano mesothelioma. Walay laboratory makakita ani. May gani kay nisugot ba? Nisugot. Giabrihan ko, tama gyud igo gyud sa lansang, Igo gyud sa martilyo ba? Mesothelioma gyud. Daghan kay mga lusay-lusay dito mo nga pag muagi ang pagkaon sa ang tinai, sakit. Kay matandog man tong mga lusay-lusay dito. Matandog siya. Walang sakit. So, singgit lagi siya kasakit. Mukaon siya. So, wala kaunay. Pila to kabulan. Mo to, gitanggal lang ko tong bulaklak niya sa tinai. Karon ba, okay kayo ba? Pero lagi. Mesothelioma is cancer of the bulaklak na way tambal.
After 3 months, 4 months, mabalik na po, mutubo na po. Muna siya ang sakit atong aktor nga mahigala. Ang aktor nga sa kwan, The Great Escape. Kamo mga tigulang, kabot kadumduman mo siguro ni ay kalimot ko ato rin. Atong aktor ba nga nasa Great Escape, ha? Kato siya muna yung sakit niya. Nya kay di man ma-diagnose dito sa Amerika, mahigala. Dito sa Cuba. Dito siya namatay ba? Kalimut ko sa pangalan sa aktor may gala. Pero mo nang di ko kalimot anak niya kay ako pong konsultat mo ba yung namat yan. Kaunon man siguro gi-operahan na gala. Kay after 3 months, 4 months, 5 months, sakit kapag kayang tiyan, bubutod iyang kan, bisag unsa na lagi himuon, wala gyud makita. Abrihan pag abrisos mesothelioma gyud. Okay. So kaning imong sakit dai, kuan di siya dai, basig reflux esophagitis. 0930. Hello, good morning, landline. Good morning po, no? Morning na ma'am. Yung pong pasyente na pumunta po kami dyan na meron siyang toxic goiter, binigyan mo po ng levothyroxine 150 once a day. Hindi toxic goiter 'yon. Colloid goiter ho, colloid goiter. Tapos. Yung po binigyan ninyong gamot Once a day. Tapos, ang problema ko po doon, hininto mo natin yung kanyang 10 mg na amlodipine. Tapos, ang pinalit mo po, metoprolol, Yes. 100. Pero, after more than 1 week to, hindi mo kasi bumaba pa ang kanyang blood pressure. Ang kanyang blood pressure ranges from 140 or to 150 over 100. Papalitan natin yung metoprolol doon. Hindi, wag. Yun lang muna. Ilang taon yan siya? 39 doon. Wag mo na. 1 week pa lang man. Basta hindi lang masakit ulo niya. So ipagpatuloy ko Tuloy. yung metoprolol once a day. Kasi para magkuan yan siya, prevention sa toxic goiter din. May kunan siya double ang purpose niyan sa metoprolol niya. Hindi lang sa high blood kundi sa toxic goiter niya na possible. So, there's nothing to worry kahit na 150 over 100 at blood pressure doon. Hindi pa basta hindi masakit ang ulo. Wala po. Yun ang importante, yung masakit sa ulo man ang. Apo. So, yung pong katulong po, palagi pong nagsusuka. Hindi buntis. Wala namang boyfriend doon. Pero, worry ako kasi ang kanyang lola namatay ng tuberculosis. Yung kanyang kapatid, nagsuka ng dugo. Uy. Parang magkasama sila doon. Bago siya bumalik dito sa amin. Ipa-chest x-ray mo na lang manang. Chest x-ray mo. Nagsusuka man siya doon. Tapos, hindi ko maintindihan kung bakit suka siya ng suka doon. Hindi, kailangan ko talaga makita. Kasi problema yan kung suka ba yan talaga o hindi man siya nagsuka ng dugo, ano? Wala. Pero, nagsuka niya parang brown. Parang Uy. yung chocolate. Ay! Dugo yan? Dugo yan. Hindi yan sa ordinaryo. Basta tsokolate ganyan. Wala lang dyan sa'yo doon. Opo. Sige pa. Sige pa. God bless you, Doc. Bye-bye. 0930. Asa na to? 0930-091. 0272. Pwede ba paibot ngipon dungan tilo ka buok mubo akong hemoglobin? Ay, lisod na day. Kadaganan sa dentist. Dili na siya gusto magpa. Ingana ba? Kay mahadlok na sila og dugo. Di pa sa ako nga. Di ka padugon. Hadlok mo kang mudugon. Di na ka padugon eh. Pwede lang di padugon ba? Pero itulo na ako na mga dentist na kung kaoban diri sa Conmigala. Hadlok din sila. May mangkadok. Kay isog man kaayo ka. Wala lang po kumutinghop. Kay nakakay pasyente nga ang bugon sa iyang ilalom sa iyang apapangig mahigala ba. Gikan sa iyang tooth abscess nasi ang iyang molar nagnana. Grabe yun. Niabot na dito sa ilalom sa iyang apapangig paingon sa iyang sa iyang liog. The only way nga dili ko mag-opera diri sa iyang liog, kuhaon to ang nipon para dito na magawas ang nana. Dili ba maguba ang wala ba operasyon diri sa liog ba? So kay di man musugol ang dentist. Nga akong regular nga dentist Thomas America. Bakasyon. Wagi ko.
I-upgrade yun ko yun. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Morning. Kasi ato day. Ay, wala na siya day. Bisag unsaong pag kuan sa si Bodimatso sa pa nga na wala effect. Pila edad na? Ay, di na siya mawala. Wala gilain. Wala gilain. Okay? Oh. Sa ako experience may gala. Basta gani go effect. Ayaw na lang. Wala nang gikilain mahimo ana. Ayaw lang pugsa kay magasto-gasto lang mo ba? 0930-929-88-94-57-year-old lalaki driver murag gugot ang akong dughan dapit sa ula unsay tambal Santa Cruz Digos basig nag-atake kag kasing-kasing dong pati ECG ka ha magpa-ECG gyud ka una pag negative ang normal ang imong kasing-kasing basig reflux esophagitis na siya 0932-340-0136 dok as lang kung diabetic na di ba gyud mawala Mart of yes. Di na gyud mawala ang diabetes mga higala. Bisa pag unsaon ninyo. Naala yung occasional siguro sa 1,000 nga pasyente na isa nga normal ang sugar. Hello, good morning cellphone. Hello cellphone. Maing buntag. Pinworm na siya doy. Pinworm. So ang pinakamaayo yun na is Scotch tape test. Pero ambot lang o napay mo himo ana diri sa Davao ba. Ang among himo una na sa una dito sa University of Santo Tomas, Scotch tape nga kanang tape got. Idikit na mo dito sa lubot. Unya tan-aw to sa microscope kung naay mga pinworm, mag-inom ka og pyrantel pamuwit kanang kumbantrin. Upat ka buok. Pag human ana, basking way resita. Unya magkambyo gyud kag habol, mga kuan sa imong bed, sa imong banig, kambyuhan na siya tanan. Pagsunugo na tanan kay ang pinworm abot man siya og 3 ka adlaw sa imong habol. Di man mawala sa imong mga sopa, sa imong mga lingkuranan. Mudikit ta didto, mangnakod. So kana siya ipang Lysol na imo tanan. Mo na siya pero upat ka tableta sa imo kay tiguang naman ka. Kaysa inom. Kaysa inom. Nga. Dili na dili na siya sexually transmitted disease. Kuan lang na siya gikan sa mga gamit ba nga naay pinworm mga tong nagamit ba. Okay? Dili pod. Kana pong lahi gyud na siya pinworm na ang tawag ana niya. Okay? Okay. Watay panahon na. Yun si Dr. Kagapi ni sa Doktor sa Kahanginan.